Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutumon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Pan sa kinabuhi. Sa mong pagtuo o gagakakabi sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo na kaninyo. Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dito usa ka babae nga propeta ginlag Ana, anak ni Panuel, sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tigulang na ngaminyo sulod sa 7 ka tuig. Ug unya nabalo sulod sa kawaan, kawuluan, ug 4 ka tuig. Wala gyud siya mobiya sa templo. Adto gabi nagsimba siya sa Dios. Nagpuasa, nagampo. Dito gayon taknaa, miabot siya, nagpasalamat sa Dios. Niya misulti bahin siya sa bata. Nga tusta nang nagpaabot nga ang Diyos mutubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose o ni Maria ang tanan. Isugo sa balaod sa Ginoo. Mipauli sila sa Galilea. Nga sa Nazaret ay ilang lungsod nga gipuy-an. Naitabo nga ang bata nahimong kusgan na puno siya sa kinaadman o ang panalangin sa Diyos diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma balungtaron. Ebanghelyo karong adlaw, si Maria ug si Jose nagdala sa batang Hesus sa templo aron ihalad siya sa Ginoo. Ang tigulang nga propeta, siya si Ana, nakita kaniya, o diha misugod siya sa pagdahig sa Diyos sa tanan na nagpaabot sa kaluwasan sa Jerusalem. O misulti. Tingali, sa diha ang uban kanato mubasa ni ini sa Ebanghelyo, kita masina kang Ana tungod kay sa kasayon o sa kaalam nga iyang nasabtan nga ang Diyos naglihok diha kay Jesus, nagakita na Jesus. Siya na nalipay sa pagkasuod sa Ginoong Diyos. Ipadayag ni San Lucas nga siya migugol og 50 ka tuig, kapin pa. Wala gyud siya mabiya sa templo. Nag-alagad sa Dios adlaw gabi umas pagpuasa o pagampo. Ang makanunayon nga pagampo ni Ana milig-on sa iyang relasyon sa Dios. O kini naghatag kaniya og sarabutan sa kabubuton sa Dios. Posible ba alang kanato ang kanunay mga pag-ampo? Kung magpuyog kita sa daghang kaayong mga kahingawa o kabalaka ng kalibutanon o sa makasamok sa atong nagsamok atong unahuna nga walay kahilom sa atong kasing-kasing alang sa pagminaw sa pulong sa Diyos. Ning kalibutana, posible ba nga kanunay ang pag-ampo? Gusto ni Juan Luis Santiago, ni San Ignatius Loyola, nga kitang tanan ng iya mga sakop, no? Sa iyang kapunungan. May utag yung maampuon, no? Uban sa paglihok. Gusto niya nga sila kingpit mo apil
sa kalihukan kalibutanon, involved in the affair of the world, apan gusto niya ang ilang pagpakaanaa sa kalibutan o sa ilahang mga kalihukan sa kalibutan, maugyod umanagis pag-ampo mismo, sabakon sa pag-ampo. Gusto niya ang iyang mga sakop mahimo mga tao of action apan kanunay nga nahibalo sa presensya, sa kabubuton sa Dios sa ilahang kinabuhi. Ipatinaw na nga ang nalagna nga si Ana, ipatinaw niya, nakabot na niya kini ang usang kamiti. Kung nahimo pa unta natong makabot kining mithi sa makanunayon sa pag-ampo, tigdag yung kinahanglan yun, masina kita kay Ana, o masina kang sa iyang posibilidad sa pag-ila sa gisulti sa Diyos kaniya, dinis kalibutan. May so mag-ampo kita, magagahom nga amahan, si Kristo ang imong anak, na imong tao alang ka namo. Ipresentar sa templo, hinaot kaluwason niya ang among mga kasing-kasing, gikan sa sala, ug daduon kami sa imong presensya. Kini among gipangayo, pinagi sa mga Ginoong Kristo imong anak, buhig hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. O Mary, grant me the grace to meet Jesus, to see Jesus in all that we meet. Mulangin ng Diyos magagawang sa tanan, Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas, o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios, pinaagi sa tulumanon, pan sa kinabuhi, nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.